guys, adlang Domingo kini guys, pagduaw namo ni Ma'am Flor Burato. Among natanaw guys nga ang simento nara sa pantawan nila. Unya maluoy mi guys kay abog ang ilahang maabugan ang ilahang sala. Unya nagsingabot pod ang adlaw nga natawhan ni Ma'am Amy. So daghan expected namo guys og nay bisita. Mao na nga nahuna-hunaan jud namo anang adlaw nga kuhaon ang mga simento og among ibalhin diri sa kilid among atupan. Mo ni guys among gibuhat niya nang adlaw kauban sa kong anak bana amo ning gisibakan guys itabangan jud namo parang masolbad ang maong problema. Kini ako mga bata guys, wa jud ni intay hanaw og hani dudok-dok. Pero kay kita laging ginikanan ato gini silang atunan aron sila ma-master pagpamanday. Duhara ni sila akong sakop guys. Kay nangaminjo naman ag 5. Duha na lang sila buyag. Puro laki ahong sakop ron. Mana emang siya to, Ma? Sapos kadina malay ni wa basta makadengeng niya. Sa na to kay. Murag mabuang kita masamad maadto ganay kay naukok ning umagko as isang kon ba. Gaw wa pa bisi. Saya to. Isa. Asa na? Saya. Ano? Ano yung mong likod? Palabay yan. Isang beses. Patro? Patro? Isang na yung masa. Rito. Sama na po sumpay dito tra. Pa? Berlap ako. Berlap ra. Taroy daplan sana. Patumoy di. Ato, suma, di balisod paglansang. Asa man gawas na so. Nasa gawas kay kung resod pa. 4? Oh, 3 day. go maya ng dutan. Wala, wala maghumok ng lansangan. Umok na kay. Sige. Duhara? Kagwanta ka duhang taas man. Isibok-sibok ka rin. Na. Hindi na kalakot na. Bot. Tingnan mo to. Tungtong lingkuranan ko eh. Paano ito po na? Ito pong. Saan ba itong salig eh? Oo. Isang po sa ligay. Ko na nato may naman. Ito pong ano yan eh. Isuntok ko na ng dapit sa ligay. May mo pala pa sa ito. Taas ko dito. Na. Ato dito. Na. Mana? Oh. Ito pong ano yan. Hoy. Ano ba? Ito pong na imo na. Ato ko eh. Yung po saan mo? Ito. Ano kay ito po na.
Online, online. Oh. Belajar kira kan? Kapan mo kayo? Kamu kayo? Big Papa. Dinhi guys, sila nang gisugdan o hakot ang mga simento. Eh, tama kamu kayo? Wala nila sampig sa wall guys kay hunahuna ni Mr. ang agos sa tubig ana jud sa kilid sa wall. Mao na nga gibangilan niya og kahoy guys kay aron ang tubig dili natandog ng pian igyod sa sako sa simento. Iya pa yung gikuanan og kana Kasi magpapalit unjag antibiotic ha. kay di man mahimo og mag-atop ta guys nga moambak ang tubig dito sa luyo kay delikado ta ana masuko ng ato ang silingan. Mao na nga i-idea jud ni guys kay parang safety sidya. Murag butangan Tuwangan nila og hakot guys plywood. ang mga simento Agkuan lagi. Tubig ano. kay aron Mura masuksukan pa ba? mahuman og dali. Naku na eh. Hindi ko kakuan mo tagubos. Hindi ko kubos. Ano kay reserba og na maji uwan anang maji pisik ana. Ay, tap lagi doon. Sige. Ang sa'yo na kuha na yun. Balik na ba na? Medyo lagi kay mo under ng wala ba di ko nga Coba. Braga, kubos bata eh. Pak ini gamay. Tama Berto. kadaog ka ko ana. Mantay si Batio nila. Kataw. Di lagi nakapangapil eh. Ang sa'yo kapag-upay. Mga sa. Lumuya sa mo. May radamay ba pero gamay ra. Ay ra ba hoday. Normal day no. Ato, lapit ato. Ginlan ni Gura. Taro nga. Iyahay mga tawa ni mo day no. Bilag sila rin paputo naman. Ihakot naman. Hurot naman pagsuod na ko. Ikaw karon og di sila kamo pagbutang. Dito no. Oy, ideya ha jud na ha kay ang tubig nara ba sa wall na kita na pundo mangalsa ana. Di magkabot ang tubig ana. Ha? Di ba ani ba? Basi mo pisik ana. Tanawan unsa og nabit. Ala kita ay ideya dan ay cleansin adto man no di man to gamiton. Kuan ang kuno ani taptapan ba to? Si gandang pagay magkamupig sa mga. Balo. Okay. Dili mag I love to I love my own. Okay, si Junior og si Senior Day. Pangsingot. Senior. Abi na magliwat ni Kuya, liwat man din mo. Dahang bitaw miingan. Sa o ra man god. Wa, asa ka mo diba? Sa o. Mama, ilahan. Kadto ko no si Alex mo liwat si Berto naglahi ra man pod. Wa, liwat no? Aja mo di liwat ko may upaw na mo. Ari alaw kay aron malibil. Do pa, do nga. Bilang. Oh, Usa na lang ari lagi sakto duha lagi ari sakto. Apa? Nabali. Sila oy. Pila ka kilo na sa kayo nana? 50? Tara. 40. What? Ano 40 oy. Wa magkasinabot ang itsa nga Bijuday kayo. Ako sa bato. Di na na magpanabang eh. Okay, sige bra. kani usa ra man gyud ning kwarto ani oh. Portuhan ni Pohon. Lagi kay Ako man. Okay, are kay tantang are dah. Ayo sa bakaw ay sakto. Kay. wa man na si Jay.
daw. Ayun na ha. Ayun na. Nare. Kaya dosas pa. Ataw. Ano, sakit. Ada pa. Yes. Udah lah. Nasagi tres are. Narat lang siya. Tres. Narat. Oh, dos lang din. Asa may to na. Okay. Apa itu na? Wala na. Safety na si Jan. Dong. Asa are. Nga, murang tunig. Di makita na itong bintana anak nga. Mahalo. Ah, murang mag... Ano yung dami? Muog. Katri? Baktre. Ano? Ano ka? Napitan lagi. Google. Ang magbantay. Daan na nga. Sige. Dachong ga. Ah, pagsipa na kuan gapon. Sa. Ako ba? Bugtos pa ko. Pagsipa pa ko. May dinawad. Arag libo ka muli pa? Libo ba? Libo sa kone. Okay. Lami ni sapawan rag puksi no. Bert, lami na kaning kuan nag puksiyo na isi kakilid Bert no. Ano po siya man? Parang dili mo kang aba ang kuan, di ba mulihok ag iyang di mo lihok iyang sana. Ilami ni kuan. Kaslo ka ng platform. Alis dan tong katre. Usa jung Aduh, daw pangao eh. Kanin sa pagtulong mo ka buok. lami mo katri bitang. Ako di ko an mo katre. Asa mo ka tre? Sakto jud. Sakto na sa pligo, bisag mag wara-wara kag makainom ka, matog. Lain mo ato kay magana mo ato. Ah, magana. Madala patigo kumabo. Para ka. Nah, Dupa na kung banding na. bunga no. 20 kahapon. Posible mahal ko. Nahuman na good jud guys og Sa pagkuha na. butang ang mga semento. O lami pud mao na ibungbog bay no. Ay, ikaw na may lamay ibong. Kaloy sa Ginoo. Nahuman in taon. Las gilid. Istik-istik ito man lagi kuhan. Kinapakan ran. Tapak-tapak. Butang na rin ka na lapat. Babaw. Ipatong ibabaw. Ay, atong gampang lingkuran ari. Salamat sa inyong pagsilip guys og ako maingon. Helmet. Bye-bye. Kabilan sa. Ipalapad. Kuha na ipadot na lamang ang lamsang. Og daghang salamat kanatong tanan. Once again, bye-bye. Saan ni kami na itong trabahante.